Dili man kay nianha ta ni Maria kay si Maria dunay iyang kogalingong sugo. Dili man kay nianha ta ni Maria kay si Maria dunay iyang kogalingong nga grasya. Nianha ta ni Maria tungod kay nagpatabang ta kang Maria. Nagpaampo ta ni Maria. Si Maria wa may sugo, wa may commandments si Maria, wa may ngon di 10 commandments of Mary. There are 10 commandments of God. Ha? Muna nga, ngayon si Maria, bisag unsay isugo sa akong anak. Tumanan ninyo. Sa to pa si Maria, igo orang nagtultul ka na to, na mahimutang magtinumanon siyang anak. Dili kay kinibang bot-sabot nga niyanhata ni Maria tungkol kay si Maria, substitute for Christ. That is fallacy. That is not Catholic doctrine. Parehara sa akong ingon kaganina nga, itong daan ba? Ang gagma, ang provincial road, municipal road, they are not the contradictory roads, but they are supplementing to, subsidiary to, the national highway. Igola sa mugiya, pagtultol na to, sa dalan, ng Maos Kristo. Pero dili ni mo ang goal. Ang goal na to, mo ang kapitulyo, mo ang Diyos. Murang analogy, ana. Okay, Brad. Akong pangutana, clarification lang ni. Di ba tinuod, Brad, nga kita mga Katoliko, nagaingon man nga si Santa Maria walay sala. Usa ko ka Katoliko pero naglibog lang ko na ni. Munang mangutana gyud ko diha kanimo Brad. Nagingon man diri sa Lucas 1:47 nga nagakalipay ang akong espiritu tungod sa akong Ginoong manluluwas, pag-abot sa Ginoong manluluwas, no? Naghiskot magmanluluwas diri si Santa Maria. Unya diri pod sa Roma 3:10, nag-ingo man San Pablo nga walay usang nga matarong. Walay usang nga matarong. Sa ito pa, naapil na nini Santa Maria sa pagkamakasala, kayo wa may usang matarong. Unya din sa Roma 5:12, ang tanan nakasala man. Nga naman nga ato mang ingnon, nga, nakasala, nga walay sala si Santa Maria, nga din klaro man kayo nga nakasala man siya. Busa apil siya sa kaluwasan, apil siya sa pagpakasala. Apil siya na itong makasala. Okay, kanang pagluwas. Doon na may duha kapagi. Doon na yung alam, perfect way, doon na imperfect way. Kining pagluwas ni Maria, dili kay si Maria na huwag na sa saa. Kanang pagluwas nga na huwag na sa saa niya, giugkat. Muna ang pagluwas nga yung alam, restauratiba. Kaya ang tanang tao, na huwag sa kasalanan, o niya, gisakgaw, giagaw sa ginoo gikasyawa, mulingan lang ito, pagluwas nga, giugat na, gikan sa pagkasa. Pero na eh, perfect way, kanang pagluwas nga, wa pa mahog sa sa, gisagang ng daan, mulingan lang ito, the preventive way, mulingan lang sa kinatsila o salvasyon preventiva. Mahimo ba na sa ginoo? Mahimo. Si Maria, gipagawas niya sa maong matang sa sala. Tungod sa kinganlan o dakong buluhato ni Maria na sudlanan sa atong manunubos. Muna di man taka pugong anag buhato na sa Ginoo na sa awit 4 city na akong ispusa putli way buling way mansa niya kanaya. Kisa man yung mong ispusa ang iskutan. Di sa awit gihapon size noibing ito sa Jess nga sa kababae nga pinili is nanganak kanaya. Siya pangangalag bulahan sa tanang kababayanan. Kisaw ni mabayhana nga gipagawas sa sala. Unya bulahan sa tanang kababayanan. Ato mabasa sa Lucas 1:48. Nga anghel miingon kang Maria, bulahan ka sa tanang kababayanan. O si Maria miingon, gikan karon tanang kaliwatan, magtawag ka na akong bulahan. Wala nga si Maria, exception of general rule. Kanang sa buhat, Roma 3:10, nga nasulat na walay usang nga matarong, generally speaking, kinatibukan nga tao magkasala. Pero, in every general rule, it also welcomes exception. Doon ay magawas. Matagbalaod kinatibukan, doon ay magawas. Si Maria mo ang kagawasan. Tungod kay giitagna nga siya putli, way mansa, way buling. Kisa mo na siya? Way lain mo si Maria. Kaya ang clue, anak, babae nga puno sa grasya, kung niya pagganganlag, ulahan sa tanang kababayanan. Huwag ka na mo, Maria. Yes, Bert?
Brad, naghisgot man kag katong gunay woman og naghisgot ka sa Genesis 3 versikulo 15 na mao kaning babae si Maria. Na kaning babae og tumban kiniya ning kaning mga serpente sa ato pa maginig-away sila. Karon naa may mga pundok na di mo tuong Maria ang pasabot, mauba kini sila mga serpente. Tanang ang tanang kaaway sa plano sa Dios. May mo silang mga kaabin, kauban sa serpente. And the woman stands for Mary and it symbolizes, she symbolizes the church. Mga without pronouncing verdict, kanang maghukom ta sa mga tao, pero ang ato ra gyud nga klaro diha mao kadtong mga tao nga nakig-away sa babae, mga kauban sa serpente nga mangyawa. Kinsa na sila? Well, adto na sa konsensya sa tao mo imutubag ana. Dili kita. Ang ato nang iampo nga mahiusang tanan diya sa tilan sa Ginoo. Diya siyang grasya. Yes, Ted? Ano nga may larawan sa Santo Niño sa Amerika mo or na pumunta na? Way larawan sa Santo Niño sa Amerika? Oo, oh, nga nga man. Ator ba na diregyon sa Sibulan ko to? Well, ang origin gina Esther, kining Santo Niño de Cebu. Muna nga Cebu gina siya. Huwag gina dito mga apel sa... doon na ay, doon ako yung nadunggan doon ay mga California, mga Filipino Catholic communities, nana po sila yung mga larawan sa inyo, Santo Niño. Pero what you mean dili, kinatibukan yun, naman sila yung mga larawan, yung Holy Child Jesus. They are not the Cebu, no? Kaya kini kong Cebu, bot sa bot nga, dili na togi monopolize nga si Kristo, taga Sugbo. Dito lain sa kais, oh. Taga Cebu, i-ato ra day, gyo. Oh, ato ra, gyo. Ang milagro, ang history sa mong image, nga dini makaplagi sa Cebu. Muna nga, gay-relate na in relation to history of Cebu. Si Pagkrisinay sa Cebu. Marang Santo Niño de Cebu. Pero, it does not mean nga Cebu ano nga itong ginoog, taga-sugbor ginoog. Ang larawan ni Señor Santo Niño, Holy Child, naamasal sa ubang mga nasod, sa Amerika, doon naamasal sa Santo Niño de Praga, sa Praga. Pero, kining Cebu, pag-identify lang sa history, kung kasaysayan sa milagro sa Santo Niño din sa Cebu. Mao ba sa daghang salamat. Okay, step. Abong Nobrad. Ah, oh, okay. Naa sa Isaiah 48 nga ang mga belili malaya og ang bulak magakalaos og ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod kang turan. Unya si Isaiah 43:10 nga wanay laing Dios nga manluwas ni musunod pa sa Dios unang panahon. Ngano man sa Lucas 2:11, nagingon man ang anghel nga kay natawo karon kaninyo sa lungsod ni David ang usa ka manluwas nga mao si Kristo nga Ginoo. Nga diha sa Isaiah 43:11, nga wan amay nagsunod sa laing Dios nga ni naa sa luyo niya. Wan amay laing manluluwas. Unya ang pulong sa Dios magapadayon man ka hangtod-hangtod kay ingnon ta wan amay laing manluwas. Ngano man balikon ako sa Lucas 2:11 nga karon matao kaninyo sa lungsod ni David ang manluwas nga mao si Kristo nga Ginoo. Nga wam ang kay musunod sa Dios sa Isaiah 43:11. Okay, so kanang pagkasultiha nga Isaiah 43:11 nga ang Dios moray magluluwas. Unya Lucas 2:11 nga Kristo mao Ginoo ang magluluwas sa katawhan. Does it mean that it demands a conclusion that Christ is God? Kinahanglan man ni og conclusion nga kun ang Dios ra mo'y magluluwas, then si Kristo magluluwas. Ergo si Kristo Dios. Ato ba yes? Tinaw na kay nagod sa pinadayag 19:1 nga ang kaluwasan iyas Dios. Why maka hatag sa kaluwasan gawas sa Diyos? Sa itong pang absolutamente nga
source kaluwasan mong Diyos. Pero doon na tayo mabasa nga tao nga gihimong magluluwas. It does not mean nga siya magluluwas tibo kalibutan. Let us maghukom 3:9. Si Utunyil, gipili is Ginoo nga magluluwas Israel. Maghukom 3:15. Si Aud, gipili sa Diyos, gipatindog is Ginoo nga magluluwas Israel. Sa Buhat City 35, si Moises, gitudlo nga magluluwas sa Israel. Kriyanto dito sa Egypt. Na, kining tulo ka tawo nga gitudlo nga magluluwas sa Israel. Nagdemanda ba ni og konklusyon nga sila Diyos? The answer is no. Ngano man kay wa sila mo claim kini si Otoniel, kini si Aud, kini si Moises, wa na sila mag-claim nga sila nagluwas kalibutan pinagi silang dugo. Si Kristo ra. Wala nga, kun ang kaluwasan iya sa Diyos, pinadayag 19:1, di si Kristo mangluluwas. Ya, ang Diyos na mo ay mangluluwas. Sa tibuok kalibutan, it demands a strong conclusion that Christ is God. Nagkinang lang na conclusion, gadako kayo nga si Kristo Diyos. Kaya ang pagkamangluwas ni Kristo, tibuok mang kalibutan. Katong ipanghisgutan ako kanina, dili to sila makademanda o konklusyon nga sila Diyos. Moises, mangluluwas. Pero, tibok bang kalibutan niyang giluwas? Gitubos ba niyang saas mga tao pinagi siyang dugo? Wala. Mayroon sila, o Diyos mas Kristo, namatay mas Kristo. 1 Corinto 15:3, si Kristo namatay. O niya, 1 Timoteo 1:17, ang Diyos dili mamatay. Atong tubaga na, sa persona ni Kristo, doon ay duha ka kinaiya. Ang pagka-Diyos o pagkatao. Ang iyang pagkatao mo ay namatay. Manang sa 1 Pedro 3:18, kay si Kristo namatay diya sa unod. Pero buhi, gibuhi si Espiritu. Huwag ang iyang Espiritu ang mamatay, may antos bilangguan nagwalay. Unsa man ang iyang pagka-Espiritu riha, mong iyang pagka-Diyos. Huwag ang iyang pagka-Kristo, dili mamatay. Asa man yung mabasa ang iyang pagka-Kristo, dili mamatay. San Juan 12:34. Unsa may gisulti sa San Juan 12:34. Christ remains forever. Nga ang Kristo magapadayon hangtod sa kanturan. Mamatay gani ka, na lapse of time nga nawa ka. Na lapse of time nga you exist. You stop your existence. Nga rihunong imong pagkadiha. So, dili ma-apply sa usaka pagkamao nga mamatay, kining pulo nga mulungtad hangtod sa kanturan. Ang Kristo mulungtad hangtod sa kanturan. Mihila, pagkapare raman ni Kristo mo'y mulungtad hangtod sa kanturan. Uy, masahan mo paglungtad sa pagkapare o guwadi ang personang napare. Wala may nahal nga isuon. Husto tong imong pungutana, Brad. O gangatong tubag, ang pagkamangluluwas ni Kristo sa tibuok kalibutan o siya tuburan sa kaluwasan, it demands a strong conclusion that He is God. Kaya ang Diyos na mo'y makaluwas. Yes, Brad. Kaning akong pangutana, Brad, diyan sa Dias Mateo 10:40, nagingon si Ginoo Kristo, ang nagdawat kanako, nagdawat kaninyo. Kung nagdawat kaninyo, nagdawat kanako. Unya, sa dayon sa niyang saka sa langit, nasa Diapos Mateo 28:19, nagingon siya, lakaw mo sa tanang kanasauran, ug iwali ninyo ang maayong balita. Karon ang akong pangutana, asa man mabasa sa upat ka ebanghelyo nga si Maria gipawali sa kaluwasan. Ang pagwali sa kaluwasan dili man kay pinagira sa pulong. Word can inspire, but good deed can change. Matud pa nga ang mga pulong makalamdag, pero ang mayong kinabuhi mo ay makapausam. Mas Maria, kayo mabasa nga nagsuri-suri ron pagwali. Pero siya mo'y nakapahimo nga ang wali.